37 ka mga colleges and universities din sa Central Visayas ang nangayog aumento sa tuition fee sa buhatan sa Commission on Higher Education kung CHED. Samtang mga tinunan na nagprotesta at tubangan sa CHED office gumikan sa isyu sa pagtaas sa matrikula. Ano ang report? Pila ka tuig nga gibuhat sa CHED. Pila ka higayon nga gitraidor sa Commission on Higher Education ang mga kabatanon o kaestudyantihan tungod sa iyang padayong pag-aproba sa mga eskwelahan nga mopasaka og bayranan. Nagsaba-saba tubangan sa batan sa Commission on Higher Education Region 7 ang mga opisyal sa nagadiyang student organization sa matungaan sa Sugbo. Gitumong kini atol sa deliberasyon sa mga stakeholders sa CHED sa gipangayong usbaw sa tuition fee sa mga eskwelahan sa kolehiyo sa rehiyon. Every year in, year out, mamadyo ni buhato na mo kay every year mamadyo magkuhan daw sila, mag-approve o disapprove, pero pirmi dyan na ma-approve ang pagsaka sa tuition sa mga eskwelahan. Hugtano nila gisupak ang tuition fee increase nga naghatag kuno og kalbaryo sa mga estudyante. Matud nila nga ang mga tunghaan ang kanunay nga gipaboran sa CHED. Kadugay sa panahon, sige magsaka ang tuition, pero ingon ang mga estudyante nga pare-pareha magyapon ang serbisyo nga makuha nila, nga ma-experience. Samtang hugot nga gisalindod sa CHED ang pasangil sa mga nagprotesta, kamatuoran nini ang pagsalikway o pag-disapprove sa petition for tuition fee increase sa siyam kamatunghaan sa kolehiyo. Kinihuman, wa sila makatuman sa lagda nga gipatuman sa CHED. Gikumpirmar hinoon sa CHED official nga 37 kamatunghaan ang nangayo og aumento sa matrikula. You have seen it. The council did our meeting this morning, and we disapproved 9 applications. Suma sa CHED nga 70% sa aumento ang gamiton sa sweldo sa mga magtutudlo ug 30% alang sa pagpalambo sa ubang mga kinahanglan sa tunghaan. Hinuon ang kauluhan ang maaprobar sa gipangayong aumento. 5.6% ang mamahimong mahatag nga aumento apan magdepende gihapon sa validation sa CHED. There's one that applied for 4%, but CHED will consider, after having analyzed all the documents, kung talagang lahat in order, even up to 5.6, we can consider that, because that's the deflator, that's the range that the Philippine Statistics Authority has given us. Posibleng mapatuman ang tuition fee increase sa pagbukas na sa klase. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.